Ang Pilipinas nagpabiling lakip sa mga nasod nga adunay lowest performance sa reading, math ug science human nga gipagawas ang resulta sa Program for International Student Assessment kun PISA 2022. Sa 81 ka mga nasod nga lakip sa survey, rank 78 ang Pilipinas sa science ug rank 75 sa mathematics ug reading. Matod pa sa pamahayag ni Vice President Sara Duterte, kinsa Secretary sab sa Department of Education, nga ang maong resulta dili lamang reflection sa education system sa atong nasud. The PISA results lay bare uncomfortable truth. It has shown that a significant majority of our boys and girls fall below the proficiency level required for full participation in society and contributing to nation building. The PISA results are not merely a reflection of our education system. It is a mirror reflecting our collective efforts, investments, and most importantly, our commitment to education and the future we envision for our children. Apan giklaro sa Regional Director sa Rehiyon 7 nga bisan pa man nga anaa sa lowest rank ang Pilipinas, mas nitaas ang atong performance itandi sa unang resulta nga gipagawas sa PISA kaniadtong 2018. Now, what is more important there in that PISA result is that the Philippines also increase our scores, unlike other countries, though they are on top, but they decrease in terms of scores. So one good thing is, even we are bombarded with the challenges like the pandemic, like the typhoon, Odette, etc., we are stable, especially on our learning. Sa pakighinabi sa MyTV Cebu team sa mga nagkadaiyang estudyante sa Sugbo, nasayran nga lakip gyud sa mga subjects nga ilang gikalisdan sa tunghaan ang math ug science. Kanang science. Ano man? Kay bisagon saon nimo siya og kuan ba kanang paminaw kay di ka kasabot. Kamat. Ano man? Kanang di bisagon saon nagpasabot di ko makasabot. Math. Ano man? Maldita kayong maestra. Science. Ano man? Wala ron. Okay. Kanang nayo ba na mag-drawing ka? Wala na listan ako sa science kay mag-drawing, manggod syate. Mensahe ni Jimenez sa mga tinunan ug mga magtutudlo nga dili maguol sa resulta sanglit usa kini ka welcoming development alang kanila. Kay nakita nato asa tadapit, so anha ta magsugod unsay ang imbuhaton para gyud masiguro nga ma-improve pa. So actually it is a welcoming development ang results sa PISA. So to all again, thank you so much and congratulations. Kini si Queenie Huligon alang sa MyTV Cebu.